Kinsa ninyo dinhi ang gustong musunod ni Kristo? Taas ang kamot. Oh, unsam day inyong gisimba? Nganong ni aman mo karon? Ha? Di mo musunod ni Kristo, nya ni amo nanimba mo dinhi. Kinsa ron ang mukalawat inig panahos pangalawat? Taas ang kamot. Oh, mga lawat mo niya, di mo musunod ni Kristo. May pas Kristo kay musunod pa inig pakalawat. Musugot mo nga inig pakalawat nako nya kanang wa mo isas kamot ang hostiyas mahimong od igabot sa imong baba. Musugot mo? O sige, kinsay mo sunod ni Kristo? Ito na. Hinay kayo ana, no? Og mauni karon ang hinungdan nganong gubot krisis ang kalibutan kay ang mga tao sama nato labaw na ginang dili mga Katoliko, dili mga Kristiyano. Matud pang San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, magunay gani mo pinaakay, pinahitay, matnguni ninyo nga di mo mga laglag kamong tanan. Mao na naron Russia, Ukraine gapinahitay na padung na nas pagkalaglag unya sila ray gapinahitay unya kay ang epekto sa ilang pinahitay ni abot man din hinato sa tibuok kalibutan wa say siguro mga laglag na taani ngano man tungod kay di man gud mosunod sa gisulti ni Kristo. Matud pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, gawasno na mo naa na mo'y kagawasan kay gihatag nas Ginoo kaninyo. Pero matnguni ninyo ang maong kagawasan nga dili ninyo gamiton aron pagtagbaw sa inyong tawhanon nga kinaiya. Kay kini manggod kunong tawhanon atong kinaiya mga igsoon, mao ni siya ang babag sa atong pagsunod ni Kristo, ang tinuod nga kontra sa atong pagtuo o pagsunod ni Kristo, kining atong kinaiya. Na diri sa atong ebanghelyo, ang requirement ni Kristo para mosunod niya ang tao na ay mga tulo tingali ka requirements. Unsa may una, biyai ang tanan. Mao ginay first. Nya iyaning gitaytulan og deny yourself. Kalimti, isalikway ang imong kaugalingon, ang imong kinaiya, tawhanong kinaiya. Hilingi ay mong tupad. Na sugot ka na. Sige na, di man kayo mumulingi. Lingi ba? Kanang wa mulingi, nauwaw na, naikog na, tawhano ng kinaiya. O niya, ning mas Kristo, isangyaw ang maing balita. Unsa ni mo pagsangyaw nga mismo ganian ang imong tupad, di magi ka mulingi. Okay, balik. Lingi ay mong tupad. Na okay na nimo, deny yourself. Wag mo lingi uban. Unsaon pag-deny? Sa unang pagbasa si Eliseo kay si Elias mao man ni ang greatest prophet sa Ginoo. Pagduol gyud ni Elias nga ingon siya sunod nako pinaagis pagsulob siyang kupo. Unsay gibuhat ni Eliseo, nagdaro man to siya gamit ang mga baka og daro. Unsay iyang gibuhat? Giihaw niya ang tanang baka. Din agid siya makadaro. Ang iyang gisugnod sa pagluto sa baka, ang iyang daro, kahoy mang daro sa una. Giluto niya pinaagi sa daro. Ang iyang yung panginabuhi, totally iyang gisunog. Ngano man? Kay musunod na siya sa Ginoo. Mao na siya self-denial. Gabot sa inyo, sunuga inyong balay ha. Adi mo musunog. Sunuga. Dili, di mada. Kinsay musunog siyang balay ini guli, ta sa kamot. Mao na. Tanawa ang unang tao nga miingon diri sa atong kuan. Ebanghelyo. Ginoo, musunod ko nimo. Unsay gisulting Kristo,
ang mga langgam na ay ilang salag, ang mga milo na ay ilang lungag, apan ang anak sa tao walay kapahulayan. Sa to pawa siya balay, tabla ray nasunugan. Nga ningon siya, sige Lord, okay ra na ako Lord, pero muuli sa ko Lord, kaya ako sa tong ilubong akong papa, kay namatay. Ingon siya, pasag din ng mga patay nga mulubong sa ilang mga patay. Hasta gani ang paglubong sa amahan nga namatay. Moingos Kristo, ayaw, pasag din ng mga patay, mulubong silang patay. Ikaw, iwali ang ebanghelyo, musunod bang kakanako? Ang tanawa, sunugay inyong balay. Ang saan man pagsunog, gawin, ayaw higugmaa ang imong balay ug ang sud sa imong balay labaw sa sugo sa Ginoo. Kay diha rabas balay, anha mo magsigig yaw-yaw, anha mo magsigig kasuko, na alay mga sagbot-sagbot diha, suko dayon mo. No. Nga naman, pinangga man nimo imong balay kaysa sugo sa Ginoo nga niingon, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Ang diris atong unang pagbasa niingon man, paghigugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Mo ni ang ikaduhang sugo nga gi-connect ni Kristo sa unang sugo. Higugmaa ang Dios labaw sa tanan, sa tibuok mong hunahuna, tibuok mong kusog, sa tibuok mong kasing-kasing, o sa tibuok mong kalag. Sa ato pa, labaw yun ang Ginoo. Nipalit na mong slat. Kamong naglisod karon, nagkrisis karon, mupalit pa mong slat. Hoy, tubag. Di na no. Ayaw pa dir, galisod taon may padir. Oh, kana pa lang naaga ni. Lisod na ta. Unsa maning slat? Atong ibaligya kaning DOPS, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction, para sa simbahan, para sa lugar diin patubuon ang atong pagtuo ni Kristo. Hay may labaw ron imong gihigugma nga mo'y imong dapatan sa imong kwarta. Kanarong kwarta nimong gamay ba? Kay pobre man ka. Hay may imong unahon pagdapat, ang para sa simbahan o para sa imong balay? Sige. Para sa simbahan o para sa imong kaugalingon? Asa may una nimong dapatan? Kinsa dinhi ang moingon, unahon na kog dapat share ngari sa simbahan. One slot raman, 1,000. Nya naman kay kwarta ron nga mga 10,000. Hay may imo nang gamitan sa 10,000. Ibutang pila ka buk dinhi ang dunay 10,000 sa inyong pamilya. Daghano? Nya og moingos Kristo, hala palitig o sa kaslat. Hay may imong unahon say, ayay ako ra baning ipariban sa akong buhok na para ba ko'y palitonon ditong kuanda kana ganing ana unsa pa na yung palitonon ingko ayay ipalit ra ba din ako og mga gamit sa akong estudyante ron, or ako ra baning i-blow out sa akong estudyante nga mo graduate ana di lang ko nya ang imong ikwenta katog yung 1,000 imo na tong gikalimtan ang 9,000 nga nahibilin diha nimo, katog yung 1,000 ayaw lang kay may na lang ni ipalit og kuan ana. Hay may imong unahon ron paghatag, ang para sa simbahan o para sa imong kaugalingon, anang 1,000. Kinsay mo ingon, ako padre, ang ako jong unahon ang simbahan paghatag aning 1,000 out of my whole money. Mugahin kog 1,000 para simbahan. Itaas ko ng kamot be. Kinsay mo ingon ana. Hala di ay usa ka buok ang atolo amao di ang hinay kay halin ato. Gahapon iti-itry atong halin o na atong halin karon 9,415 kaslats ana, pero pakpak lang yapon ta na, pero mas mupakpak kita kung kabong tanan nga nagnipili sa Ginoo, unahon ang Ginoo pagdapat sa inyong 1,000 kaysa magsikag pangandoy, ayay ang akong uyab, ako ra ba tong i-date, tagpila marong burger nya human, pila rong motel. Patay ka diha. Kay mo ra man ay uso karon. No? Nya imong dapatan para anang sala, na patay ka.
Unaha pagdapat nga rin sa simbahan. Bisag ka na lang ingon ana, practice ba? Mabta na sa una, ako kay pertibasan akong pobriha, nya gatukod ba kong organisasyon, youth organization, choir, o sa Legion of Mary, nya gasweldo naman ko diha sa akong gitrabahoan sa bangko. Ang ako ding hunahunaon, inigdawat ako sa akong sweldo, gamay ang taon to akong sweldo, ngunit lang ko ato og 5,000 kada buwan. Ang pinakadako na kong sweldo, mga 1988 man ko na regular. Pinakadako na kong sweldo hangtod pag-retire na ko 1995. Ang net take home pay nga akong nadawat 7,000 a month. I-convert na ang 7,000 sa karon na rate sa atong inflation o uban pa. Tingali na anas mga 20 o mga 15,000 siguro or 16,000 karong panahon na. Nya gaatiman pa ko og masakiton nga duha ka buok paralyzed. Ako pa'y breadwinners pamilya. Pero ako ginang bahinan ang para sa Legion of Mary, sa choir. Makabahin pag ko gamay para sa akong uyab. Ano ko'y uyab? Di ko masiruhan sa unagot. Panagsaraman ko masiruhan. Pero kanang simbahan, number 1 gina sa ako sang talento, gamayng talent sa pagkanta, gamayng talent sa pagsturti, kanang pag-istorya, i-invest gina nako sa mo ginagauna nako ang simbahan, pero wa ko'y planong magpari. Wa jud ko'y plano magpari. Ang ako lang mo paduol ko sa simbahan aron ini kaminyo nako ang akong pamilya duol sa simbahan, maanad nako. Ana mo to'y akong tumong, pero nakita tingalis Ginoo nga murag mas labi na kong gihigugma ang simbahan kaysa akong kaugalingon. Ay iyan anong kong gihimong pare. Mga taon barog-barog na koron diri, nga tudluan ta mo, seek first the kingdom of God and everything you need will be given to you. Sa akong pagkakargador nga gamay kay kog income, sa akong pagtrabaho sa bangko nga gamay gyapong income, di ko magtuo nga karon dako na kay kog income. Inigdupas akong kamot, dako kay makuha. Pero kay naanad man ko nga unahon ang simbahan, niadtong buot pa kong magbinyo, samot na karon nga ako na diyong giimti ang akong kaugalingon. Everything belongs to the church. Nindot kayo imong feeling mga igsoon, wa gyud kay bationg stress. Bisan pagwa na kay kanon, ug di sa gyud mahitabo nga wa na kay kanon, kay everything will be given to you if you seek first the kingdom of God. Ano na siya? Katong muunas Ginoo, manindog ta.